Gawat na eh. Siyaw na eh. Buya gani sir ala na. Uy. Ay. Picture. Ako si Florencia na Bigkat Padaong, taga-Dapitan. Muuli mi kay wala pa man kuan ang ako ang admission karon pang 10. Mao ta mig budget dire og napasalamat ko sa brigada kay gitagaan na nga yung passes sa Starlight. O gila kong gitagaan karon. Salamat.